good morning. So, akong video karon is about making a traditional snack na nahibawan ni mama sa unang panahon, sa panahon nga batanon pa si Jazz. So, I hope na malingaw mo sa video. So, sa wala pa nakasubscribe, subscribe mo sa channel o comment po mo. Adyo po nyo kalimti ang like o ganahan mo sa video. So, padayon ta sa unahan. So, gipanitan na niya, dayon hugasan, dayon magkurod. Hala, good, pas. Hindi ko tamang paspas mga sok-sok na tungkol ko yung mapila, hindi mag-unod. May nga na lang kasaba nga na yung unod sa tao. Kuan, ba na nakasama with human flesh? Unod. Klaro, itong katagan eh. Buwan naman nila yung joke. Na-expire! Ma-expire man na itong joke, basta na ka ng kuan. Mauwaw man po na itong joke. Di ay, mo po di ay. Alay, kalaghaw, guys. How, butahon ka magbudbud, biglag mo eh. Singda. Singda na. Adjara singda. Adjara singda ang kahoy. Singod. Singod ng daon. Hudzo po na doon. Hala, hudzo pa. Awas akong pig. Ito sa dadaan kong kayo, Max. Hudzo. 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 Naguba naman talaga itong pagkain. Ito, hindi naman ito. Lagkiti. Hala, iitsan ka na kaya, Jo. Jo, kung maghudob gani, 10 na ang lubot. Kaya na kandi maglungaw. Grabe naman, maghudob ka taas. Abot mo po na sa proxing ko ang... Muabot na gawin yung abot sa proxing ko. Oh, singda! Oh, hala, gazod! Aot da! Oh, singda! Oh! Guwang, madaling ko ang kulot. Oh! Adon! Nahawag na! Nahawag na gazod! Woo! Aray! Woo! Uy! Napriso mo lagi. Oh, pero di man po di siguro doon tanong maghawag mag. Kaya kung ba kaigo naman gamiton sa pagkuhanin mo? No? Yan ka nang gamitin ako sa kwan. Pwede mo na dilin hawbon sa tanong ba na kasaba. Lagi kay igor makay plato-plato di bali. Ang lagi mo rang hapin. So gamay ro di ay, guys. Ito na kasaba guys. Nara guys. Ay, baga dai na ma? Ha? Baga. Ano ba siya? Di ba baga man di ay? Ayahin sa karon ni ba? Ayahin ano kay tagsin ko nagit karon sa karon. Pero mahal naman po laging saging. Mahal na. So wala pa mi nahuman, gipanggutom naman mi kay alas 2 naman mi kapin ani naka nakasugod og katong porma ong mga unsa midaan. Kaya grabe nang gutuman na ho, di dagdag-dagdag dyan ho na hukad, apil pagdukot, ilhan dyan kinilok. So among sudan is kaning saningan, bulinaw nga gipaksiw. So parat-paraton po na to gamay aron ga nagkaon murag hapon ginamos. Di ba? Ang kutsara gamiton na para sa mga suka. Diya kanila ka naman akong mama, so mauning ako na lamang isang nagtrabaho. So ahong di sugdan o buhat na pud aning kuan kini iyang banana kasaba. Dayon nahuman ako ni Jam mga daghan-daghan pud pa ang nahuman ako. Mato pa lagi ko nung mama nga ang kani ko nung saon na mao ko ni iyang trabaho kini lisod man lagi sa unang panahon. Aw di man pud ingon hayahay karon. Lisod pero bintahan na lamang. Amo ako nun ilang trabaho, yan na ba nakasabang makapalit sila kung sa ilang gusto. So nagbudbud na pud ay ko no. There is budbud, naglikit-likit na ta. Bintahan naman ni budbud kay naanad-anad naman ko katong sa kuan. Kuna nakasaba first time pa to nako. Dagan-dagan pud yung budbud nga akong nalikit no. Kay kuan man, di man na siya ingon nga grabe jud ka pangadag ko. Imong likiton din pagka na pong kuan na times nga kuan bitaw ang iyang ubos is murag wala kay sulod so pwede ra pud nimo diyan murag itaktak gamay bitaw pa ubos nga na. So
So kani nga klase nga budbud na is balanghoy man jud ni siya. So katupong sauna pa sa katong nagtrabaho pa bitaw ang papa makatrabaho sa uma sa akong tatay makabudbud pud mi og kaning kuan kamote. Pero kaning kuan saging nga budbud wa pa ko try kay kani ingon sila nga kani kunong bugtok. Pwede mo kuno na budburon pero wa pa mi ka-try ana kay bulagay mi ingon nga kasagingan nga naay kuan lagi daghan kasagingan niya. Ug napoy bugtok di man pud lagi dalon pa kay sa una matos bukid dito pa mi sa Leyte. Tukaron pa man lagi namo di layo pa unsa mo pa sa ano ra kantong bugtok di siguro on gadto tarong kay pares ano dahil nato ginamos in uli. So common man gadto ning budbud nga recipe no sa diri sa ato sa Pilipinas no. Pero daghan ni klasik sa pamaagi pagluto na uban nga ilang budbud nga balanghoy is sa gulan nila og kaning kuan buton. Pero amo wala mo sa guli kay mo may buton. So kung sa radyo niya ay available na to mo di atong gamiton. Naglikit, nagibitaw ko. Naglikit naman ko. So, mauna niya nga akong finished product. Char! So, dagan-dagan ba siya? Mauna siya kadakon sa isa kabuo. So, karon nga panahon pwede dagdag na siya mabligi og tag 5 asa pa man kanang tag 5 sa unang tag 2 na matong nabutan. Mao pa ning banana cassava, mo ni sila tanan. Dagan-daghan gyapon sila. So, giganin ako pag-arrange guys. Kanang alternate. Kaya aron kuan gid siya ang kainit mo lagbas. Siya ang kuan magluto sa banana kasaba. Ano na siya? Fry. Kaunta niya. Maluto ni, kaunta ni. Muna siya. Nagbod-bod. Budbud na nga kamuting kahoy. Guys, ang luto. Ano ko na ni agluto guys. Pag-testingan na to. Nawa na humaapsig daghan kay nabirahan mahinoon. So kanang kasava no is butangan na siya og kuan asukar at isir kanon para mas gana siya ang lasa. So moro to akong video karon nga adlaw guys. Salamat sa paglantaw. I hope nga nalingaw ra mo sa akong video. Thanks for watching. Bye bye. God bless.